Valentine's Day aron day lang. Sa may hatang ni Papa lang. Bula. Bulak? Oh. Ano ito nga bulak? Gawas? Oh. Sige, papagan sa Papa. May aron malipay si Papa po no? Sige. Hindi na Ganyan siya sa kaso mo na tatagan ko lang para malipay po siya no? Sige, tukwaan ta. A few moments later. Okay na gani. Kaya kung gusto ko sa pagkakas. Okay, kayo rin. Oh, paborito ka ni Papa ba? Oh? Kapay reverse. Tatanin natin. Bang! Sagot! Nariyata kayo mo! Saan si tawag niyo sa kuwa din diha? Namayatag mo sa nangyatag-hatag niyo sa kuwa ko samok-samok kung ba magpahulay ang tao. Pantay bidag unsa na ha, pati di ko ganahan. So nangyatag-hatag niyo ben sabi. Sabi sa nay tago sa likod ben na. Ha? Unsa man? Wala ka Valentine sa kuwa. Pagkalablit sa man taon mga kuya ko. Ito legit eh. Sa man taon. Ganahan ka na ako reverse. Awa mga kuya guyong gihatag sa kuwa pero okay ra gyapon at least nalipay ta.